Hello guys! Hindi, puti-puti. Mautanong na ako. Hello, welcome to Daniel DD Vlogs and we were going to have kuan nung sa ibato na to karong lawa. Making tabanog in Bisaya. So In English. kahit in English. So we will start na. Then if you kung sa wala pa naka-subscribe sa YouTube channel na, please subscribe and pakitanaw na lang po din. Bigyan ta English kay kuan man ta maglisod man ta magtagalog ta so Bisaya ra ta kay. So please subscribe my YouTube channel. Thank you so much and be God bless guys. Thank you. And nami karon sa Kakahuyan nagbalay-balay din magbuhat mi og tabanog karon karong adlaw. Magbuhat mi tabanog then magsugod na mi buhat og tabanog. So mao din ni mo buhat og tabanog ko kaning gamay nga bata. Daghan maglamigas po dari pagtaak ng lamigas. So guys, ako ni si Wendell. Professional maker tabanog. Professional daw mo buhat og tabanog guys. Pero nami karon sa Kakahuyan, nami karon sa kagubatan. So kuan mo buhat mi og kanang tabanog ron nya. Ang problema asa ni na may palupad kay wa may kuan area nga dakong area di hawan. So, dito karon guys. So pasensya na kayo kay kung kuan ra kayo ang cellphone ra mong gamit sa mong vlogs. Much and hayop nga magkasinabtanay ta sanan nga atong ginabuhat labi na pud sa quarantine karon. Enjoy guys. Shout out sa 50 subscriber. Thank you so much for the subscribe my vlogs. Daniel DD, thank you so much sa 50 subscriber. Pagkaingon salamat sa nag-subscribe nga 50 kabuok. Salamat guys. Sa 50 subscriber. In the highest. Oh sana in the highest. Itong damdamin ang dapat nating unahin. Tamang panahon, hindi pa rin ngayon. Sana ay malaman mo, mahal kita. Mas mahal ko siya. Oh, shout out. Shout out sa lahat. Shout out to Judith Paraga. Nice. Shout out sa lahat ng kaibigan ko sa Mindanao. Jonathan Badelia. Sa akong barkada nga ni Hana, ni Kuana si Ginoo. Shout out Luigi Intiveros o Gilbert Torres. Mga Butanas family, Badelia family o sa Kuan. Agay, dagan bigas. Bigas oy. Dira. Mali. Swerte. Shout out. Ang barkada sa school sa high school. Wow. Steven Brian Uprin, Upaw. Shout out pala Paw. Pareha na tayo upaw na ngayon. Upaw na taduha. Shout out sa akong pamilya, shout out. Paliyo kung subscribe my YouTube channel, balag cellphone rang gamit. Bahala na mo. Sa ganahan og dili sa mga bashers diyan. Ayaw ko i-bars. Mabas lang mo, bahala mo. Taon naman, ingani raman na itong kuhan. Cellphone pa man itong gamit. Yamaot pag itong kuhan. Minsan naging kayo mo, pobre pa kayo ko. Minsan na mo sa tahanan, pobre dyan kayo ko. Soon to be, basin tayo human sa COVID. Nang-apply na ta. Tulatag Manila. Open. Ano ipapakain sa pamilya ko? Kapag ang pamilya ko... Guys, kanina yung una dahil si Lupin. Muna yung tap-tap sa atong PC. Sa atong tukog. Sunod, di ara kating... Muna yung tukog guys, tukog sa lubi. Muna. Then, gamitan na itong kutsilyo. Gamitan kutsilyo. Atay tugot guys. Kani guys, pwede na ibangan sa liog mo guys. Yan na, yung guys. Muna ibangan guys, ibangan. Or rope sa English, rope. Rope ba? Basta PC guys, PC. Then,
lata para atong ikuan so tawagan dili lata para ang PC ato ring gibangan dere. Ituyok-tuyok bagong gugma bilang pinatuyok. Pinaikot-ikot, dinurog-durog nga na ba mo sige nga na siya guys. So Pura na, yun nagbana dira. kung gusto mo gitaran ta mo, may problema na. Gusto mo gitaran ta mo guys, gitaran mo. Punita sa tunggang kwan daw. Tuya. Guys, napay sundang guys, mo ni sundang. Ug mo binuang ni si Mindel Rodari. Ayaw lang sad, maluoy ta, masuko ang Ginoo sa tuwa. So mo ni sundang siya guys. Or sa English, hatak, ay hitak, umat. Itak, Tagalog mo Na na. kani gitar. Dili ko kabalo mo kanta guys, pero gamay kabalo ko mo gitar gamay guys. Mga guys, gusto kang kita plucking sa kuan kay Lili guys, oh. Wala na dating pagtingin, sawa na ba sa aking lambing? Ginawa ko naman ang lahat, bakit bigla na lang nang iwan? Hindi lamang ba ulit upang ika'y nabalik sa akin? Okay guys, mawala to guys, sabat sa mga mods na ito kanina. Mawala to guys, dikapoy na gitar-gitar, dikapoy na pugog adjust sa akong tingog kay lami o tingog guys, lami pinalamian sa pananglami tingog. Di gid makapas gid Ni si Gary Valenciano aling tingog na ho. Di siya makapupong sa akong tingog ba. Ay, mura po kang kinsa. Ang simple. A few minutes. Hi guys, welcome to my channel guys. Welcome to my YouTube channel, Daniel Didi. Karon ba guys, bago pa gyud na human namong tabanog, magpalupad bi karon. Nyawa medyo may hangin. So sa wala pa naka-subscribe sa akong YouTube, like, share, click the bell, and thank you so much. See you tomorrow and another day. We will mag-start namin 1. We will start 1, 2, 3, 4, 5. Adto ka juk ka kay ni arsahon ni bato ako no. Sige, sa Sabi kay ba What's up? Di mo lupa na mong tabano guys. Palpak. So magpahuway na mi, going home na mi. Pero nami karon sa atop, nami sa sin. Nagkat-kat mi karon. Then di mo mulupa ng tabanog. So Amo boy hangin hinya. Di way poy hangin. Mao nga di mo lupad. Ya maot pa gyud ang kuan, nagbuhat. Oh, di day maot ang maot pud ang maot po kayo ang tabanog kay di kay mulupad. Walay ka ng kuan power ba para mulupad. Power. Kanana ba yan? Wow. Ya. Na ang kauban ng isa hadlock. Kay dikat-kat og sin naguyog-uyog ang sin hadlock siya. Kay mabulasot daw siya. Gusto yung makit-an niya siya. Makit-an niya siya guys. Tara dito guys ay. Tara guys ay. Tara. Nahadlok. Kinahadlokan siya. Salamat sa tanan pagsuporta sa 50 subscriber. Thank you. shout out sa mga mutanaw. Mora. Shout out sa toy, shout out. Shout out, shout out. Shout out. Man. That's right, man. That's my man.